16 anyos nga estudyante sa high school gikatahong gigang rape sa iyang classmate o schoolmate dito sa Bukirang Bahin sa City of Naga. Ani ang report ni Marie Dumabok. Grabing kaguol ang gibati nining 46 anyos nga inahan nga taguon lang sa ngalan nga ana. Matud ni ana nga ikaapat sa 5 nila ka mga anak ang biktima ug pinangga nila kaayo. Suma pa unang higayon nga mitambong og party ang iyang anak humanananghid nga moapil sa debut party sa iyang suod nga higala og classmate nitong Webes sa gabi. Ang nahibawan naman man pagka alas 3 pasado na may na nampit sa amo. Kadlaw na na. Paadtuon mi sa barangay kay naay tuyo nako og di ako ang anak katong lalaki. Kung unsa man wala jud ni tugan ug unsa adto ra mahibaw-an didto. Mao to ma'am ang akong anak didto man naghigda nagkub. Gitunulan ko nila sa gamit sa bata giputos og plastic katong iyahang pangubos nga gamit. Apan napalga na lang ang biktima nga anaa sa ibabaw sa tangke sa tubig. Mga usa ka gatos ka metro gikan sa barangay hall. Pasado alas 2 Biyernes sa kadlawon ug wa nay sapot sa pangubos. Matud pa nasakpan sa dapit ang pito niya ka mga classmate ug schoolmates nga gitudlong mga suspetsado sa krimen. Ug gani nadala pa sila niadtong adlaw sa Hagimit Barangay Hall. Matud sa hepe sa City of Naga Police Station, Police Lieutenant Colonel William Humok, nga usa sa mga suspect ni angkong nakahilibot sa biktima. Manguli na. So, ni-volunteer ni atong usa sa mga suspetsado nga iyang ihatod, gipaangkas na sa motor. Kining atong biktima, murag medyo hubog na. So, niangkas po ang laing kauban nila sa iyang likod. Isip nagpugong. Usa sa mga suspect nga willing mo isig itong isa judicial conviction, naigitugan nga duha sa mga suspetsado ang nagplano. Daling gipasusi sa pink room sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang biktima og nasutang nahilabtan gyud ang iyang pagkababay. Matud sa inahan nga mopasaka gyud sila og kaso batok sa mga responsable nga mibuak sa dungog sa iyang anak. Sakit kayo para nako ma'am. Nga naingato siya, wa ko di logos ko kadawat. Ang iyang istorya ngano man nga nakahimo sila nako ani nga kanang barkada maunta mi, di jud ko katuo. Anak siya nako. Ako si Marie Dumabok. GMA Regional TV Live.